Gidalan niya si Pedro ug ang anak nga duha ni Zebedeo. Nagul siya pag-ayo ug nahingawa ug miingon. Ang akong kalagpuno sa tumang karoon, uno kaya kung pagtukaw ka mo. Miadto siya sa unahan ug mihaba nga sangko ang naong sa yuta. Nagampo siya. Amahan ko! Kung mahimo ipalayo ulang kinikupa ka na ako, o pananggi mong pagbuot mo'y matuman. Mibalik siya sa iyang mga tinunan ug nakita niya nga nangatulog sila. Giingnan niya si Pedro. Dili ba kamo magtukauban ka na ako? Bisag kung saan ang kauras? Pagtukaw ka mong pag-ampo, aron dili ka mo mahulog sa nasyon. Mibalik siya pag-ampo. Amahan ko! Kung dili ni mo malayo ang kupa, ako kining imnon, aron pagtuman sa imong kabubuton. Sa pagbalik niya sa mga tinunan, iyang nakaplagan nga nangatulog gihapon sila. Ug at kaayo ang ilang mga mata. Mibiya siya ug miadto aron pag-ampo sa ikatulong higayon. Ginamit ang mao gihapong mga pulong. Unya, miadto siya pag-usab sa mga tinunan ug miingon. Pagtukaw ka mo! Ang anak sa tao miabot na! Itugyan sa gahom sa makasala ang anak sa tao! Bangon! Mangnakaw na ta! Tanawa! Lian na mabudhion ng tao! Pamalandong. Kung ang usahan ka tao, masulong mo. Nang inahanglan siya o kauban,